matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, pizza 14 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, gituang poser nagligid-ligid human masikop sa mga otoridad. Motorcycle nga gisita sa kusog nga pagpadagan nakuhaan og droga. Maternal og infant care gitudlo sa mga babae sa Iligan. Mayor Siao solid nga suporta, gisuportahan ang kampanya Batok sa Usaik. Balita sa kauluhan, Senador nagtuo nga kung dili gilayon masugdan ang impeachment trial kang Vice President Sara, ang mamahimong makwestiyon kini sa Korte Suprema. Pag-aresto sa gubernatorial candidate nga igagaw ni First Lady Lisa Marcos, adunay pagtugot sa Malacañang. Duha ka Pinay naluwas gikan sa African Drug Syndicate sa Malaysia. Balita sa gawa sa nasod, Trump gipirmahan ang executive order nga nagbawal sa mga transgender nga moapil sa women's sports. Balita sa kinabuhing Kristohano, 16 ka mga Kristohanon sa Nigeria gipatay sa mga miyembro sa Fulani militant. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, wala makasabot sa iyang gibate ang usa ka sospetsado human kini nasikop sa mga gilusad nga drug bypass operation sa kapulisan. Nagligid-ligid ang suspek sa kanal dihang nahulog kini sa mga kamot sa operatiba sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Jess Roosevelt, Barangay Saray, sakop ni Dakbayan Siligan. Gilabay niini ang iyang itom nga pitaka nga adunay sulod nga 2 ka gramo nga gituang shabu. Nagdumili kini sa pagpapusas ang suspek kay wala sumala pa siya na maligya og droga. Apan sa kaulian, miangko ng suspek og sumala pa nini nga andam siya nga mookopirar sa mga otoridad og gidala ang suspek sa Police Station 5 sa kapulisan alang sa tukmang disposasyon. Gipara sa kapulisan ang usa ka motorcycle nga nagpakusog og padagan og walay helmet sa barangay Tubod, sakop ni Dakbayan Siligan. Wala kini lisensya og expired na ang rehistro sa motorcycle. Apan nakuha usab gikan kaniya sa mga pulis ang usa ka pakete sa gituang shabu og drug paraphernalia. Giangkon sa suspek ang pagdala og droga og ana kini karon sa Police Station 4. Gipasabot ni Dr. Vivian Estacio, ang medical director gikan sa buhatan ni Senadora Pia Cayetano ngadto sa gatusan ka mga babaye ang risgo sa mga pagbuntis og bag-ong nanganak atol sa gipahigayon nga maternal and infant care seminar sa nakalabayng adlaw nining tuiga 2025. Sumala pa niya, importante ang saktong pagatiman sama sa pagbakuna aron dili peligro ang kinabuhi sa inahan og sa bata. Gisgutan usab ang importansya sa family planning, breastfeeding ug ang risgo sa teenage pregnancy. Ang aktibidad gipanguluhan sa gender
Gender and Development kauban ang buhatan ni Senadora Pia Cayetano. Mas gipalig-on o gipahugtan ang kampanya karon sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ilawom sa Siao Administration bahin sa online sexual abuse and exploitation of children. Kini human naka-score karong bag-o lamang ang task force sa USAIC. May numduman nga usa ang Iligan sa nabutang sa listahan kaniadto sa USAIC hotspots. Apan na karon nawala na kini sa listahan ang syudad sa Iligan sa mga hotspot sa USAIC. Nakabot sa syudad ang kalampusan tungod sa pagtinabangay tali sa lokal nga pagagamhanan, kapulisan o mga non-government organization. Alayo nini gipasalamatan kon mapasalamaton si Armin Aloro, ang LGU Iligan Justice Zone Secretary nga nakabot kini tungod sa suporta sa LGU pinagi sa amahaning syudad aron maprotektahan ang kabataan batok sa pagpangabuso. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O sa balita sa kauluhan, mahimong makwestiyon sa Korte Suprema ang impeachment trial kang Vice President Sara Duterte kung dili gilayon masugdan sa taas balay balauranan sa Senado. Kini ang pagtuo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Sumala pa sa senador, nakalati sa batakang balaod sa nasod nga kinahanglang sugdan gilayon sa Senado ang pagdungog sa impeachment trial sa gayon nga madawat na nini ang verified impeachment complaint gikan sa ubos balay balauranan sa Kongreso. Sumala pa niya kung madilatar kini posibleng adunay mudangop sa Korte Suprema aron pangayoon ang declaratory relief. Kini nga adunay kalabutan sa kahulugan sa pulong forthwith o hinanaling aksyon. Gipatinaw sa Senador Tolentino nga iya ang girespeto ang unsamang desisyon ni Senate President Chess Escudero may tungod sa proseso sa impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Una nang gisulti ni Escudero nga target nilang pagasugdan ang pagdungog sa reklamo batok sa Vice Presidente pagkahuman sa State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos sa bulan sa Hulyo karong tuiga. Gibulgar sa Philippine National Police nga adunay basbas mismo sa Malacañang ang pagpahigayon og entrapment operation aron masikop ang igagaw ni First Lady Attorney Lisa Katso Aranita Marcos nga nalambigit sa kasong swindling. Kini mao si Margarita Magi Katso sa Barangay Sabang, Sibuang kon Sibunag, Guimaras nga mi kandidato isip gobernador sa lalawigan sa Guimaras. Sumala pa ni Police Brigadier General Jack Kunwangke, Director sa Police Regional Office 6, gikumpirmar nini nga adunay kasayuran mismo ang Office of the President sa operasyon nga gipanguluhan ni PNP Criminal Investigation and Director Con Detection Group. Sumala pa ni Wangke, nasikop mismo ang 65 anyos nga si Katso sa mismong pinuyanan nini sa Barangay Sabang sa lungsod sa Sibunag, Guimaras. Nasikop usab ang sinaligan nini nga si Cayetano Lial, 48, residente sa Barangay Misi, Lambunao, Iloilo. Gawas nini nasikop usab ang duha ka miyembro sa Philippine Coast Guard nga sila si Apprentice Seaman Marwin Parpan, 31, gikan sa Dipolog City, o Seaman Second Class Rico Mailan, 27, gikan sa Sandulot, Siaton, Negros Oriental. Ang duha ka Philippine Coast Guard personnel nga nakabase sa Masbate ang nagsilbing personal security ni Katso ang nakuhaan og duha ka unit nga kalibre 45 og mga bala. Sumala pa niya, gigamit ni Katso ang iyaang pagkaigagaw sumala pa sa first family aron makapangilad
Kung asa ang katapusan niining biktima ang gipangayuan og 1 million pesos aron makalakaw sa Malacañang ang proyekto nini alang sa Private Motor Vehicle Inspection Center, Emission Testing Center sa Department of Transportation. Nasikop si Katso dihang gidawat nini ang 400,000 pesos nga budol money. Duha ka Pinay nga na-recruit sa usa ka gidudahang African Drug Syndicate aron mamahimong drug mule ang naluwas sa Malaysia sumala pa sa National Bureau of Investigation NBI. Gipadayag ni NBI Director Jaime Santiago ang malampuson nga operasyon sa pagluwas sa duha ka babae nga wala paghinganlan o na-repatriate na sa niadtong Pebrero 5. Human ang usa ka joint operation kauban ang mga otoridad sa Malaysia. Sumala pa ka Santiago, gidakop sa Malaysian Police ang usa ka babaeng courier gikan sa Africa ug nakuha gikan kaniya ang 2.3 kg sa cocaine. Nahitabo ang pag-aresto sa wala pa mapadala ang mga illegal nga droga ngadto sa mga Pilipina. Gihatagan og katinawan ni Santiago nga aron mapapanubag ang mga suspect ang nakiktambayayong nakinikaron sa ang duha nga nadakpang Pilipina aron sa ingon ma-identify ang sindikato. Gipasigarbo usab sa ahensiya nga ang operasyon nagresulta sa padayon nga investigasyon sa NBI may tungod sa usa nga nahaunang pag-aresto sa Pasay City kung asa usa ka drug courier ang nasikop niadtong Enero. Dogang pa ni Santiago nga gihatagan og prioridad sa NBI ang pagluwas sa duha ka Pinay aron malikayan ang nahitabong insidente susama sa kaso ni Meridian Veloso kung asa usa ka Pilipina ang nahukman og kamatayon niadtong 2010 tungod sa pag-smuggle sa heroin dito sa nasod sa Indonesia. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipirmahan ni US President Donald Trump ang bagong executive order nga nagbawal sa mga transgender nga moapil sa women's sports. Sumala pa ni Trump nga lakang kini aron nga mahatagan og saktong pagdagad og pag-ila sa katungod sa mga kababayen-an ngadto sa patas nga mga sports competition. Dugang pa niya kini nga executive order nagpakaylap og common sense aron nga dili malupigan ang mga kababayen-an ngadto sa mga oportunidad alang kanila. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake sa mga miyembro sa Fulani Militant ang 16 ka mga Kristohanon sa nasod sa Nigeria. Ang nasong pagpatay kanila nagsugod sa pagpanghulga sa ilang kinabuhi, diin nakapatay ang nasong mga Kristohanon og usa ka baka nga gipanag-iya sa mga miyembro niini. Apan ni barog ang mga katawhan nga sayop ang akusasyon sa nasong mga rebelding grupo. Giauhag sa Amnesty International ang mga opisyales sa nasod nga maghimog investigasyon kabahin sa padayong pagsaka sa mga Kristohanong gipatay o gipanglutos. O karon sa balita kon sa kahimtang sa dagan sa panahon ang Sherline padayong makaapektar sa extreme northern Luzon. Easterless ang makaapektar sa dagan sa panahon sa eastern section sa Luzon o sa Visayas. Intertropical convergence zone ang makaapektar sa dagan sa panahon dinhi sa Mindanao. Ang Batanes, Babuyan Island, Bicol Region, Eastern Visayas, Mainland Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region o ubang bahin din sa Mindanao, Metro Manila o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gyapon sa manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan karong adlaw. Gumikan kini sa epekto sa Sherline, Easterless o Intertropical Convergence Zone. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaw na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:21 ug mosahop unya sa alas 6 in punto sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.